Ay. Ay, nakatutuko dire. Training ta dili. Badi. Badi. Sa? Ko mata niyo di kaminaw. Bantay ka wala pa si sir. Kabantay siguro ko. Kabantay man mo. Kasi nagkabantay ay. Lupig pa'y nagbantay to dire kay makabantay ta basig si sir guro. Kabantay to. Bugan yung doy. Ako tanan ako kung kabantay mo sir. Di mo klaro ka istorya ba? Ano to isa ka bali di ay? Ay, nara na kadira! Nagusa makadira! Malabang, nalibang. Inita kagda mga puti inita dire. Sir day. Pao man na ni. Pasa po ng liyok ni mo, maapta ang sir karon kay kanang piang ni mo. Usan yun ang piang ron. Kaya man sir. Sir, wala kaglibang ka sir? Unsa? Paabot ko din agad. Muna dalibang ta. Ah, mana? Ay, sorry sir. Tara sir. Nya. Puya, rabik tayo kada ko akong tae. Tara, ito na to Usa sir. oras sa tong duty ron. Training day. Mga alas 3 guro sir. Usa oras ron. Alam Stress sir. na. Tara sir, tara. Ay, tayo na nga buwang! Nanayaw malagin eh! Sir! Uy! Ah? Isa! Ay, sir! Oo na mo sulod og pagkasundalo. Tapos manayaw. Sa tuwa mo ng sundalo, disco. Badi, huwag ka kasay, badi. Oh, natong sir. Huwag bamba nung day. Ha? Pinagdas ko, complete ni. Oh, baka napansin ang lawas siya. Inusan ko na, bali na rin. Di ba di? Muna sir na to. Hindi sa kakawanin dua-dua kay porting tawasa pala maramot tukog. Ganito naman sa mga balay eh. Sayang, bala na rin gayab na. So kamo na ang bagong mga sundalo no. Sama ni mo, kay namin diri. Tigawang na po ka, di. Kami yun ang bagong recruit eh. Ay kasuko. Ay, panagpa, badi. Relax na utog mo diha. Ah, maguna-utog ako ba? Kabalo ba mo kung kinsang pwestuhan na dira? Kabalo ba rin, mana? Kung kisa tag-iya diri. Kabalo, bita kag bago lang may recruit diri. Buka, dyan mo sir, oy. Ikaw ha? Tarong-tarong ako ha? Ako pa ka diri. Si pangalan na? Lourdes sir, Lourdes. Lourdes? Ikaw Lourdes, tarong-tarong ako ha? Nya! Usi ko niya. Karon na. Lugayon ba yun di mo? Karon na! Grabe pa kasi lapusuhan eh. Kara ka sir. Sorry na. Pulusupo-po. Ay, pulis. Dasin. Ah sige! Tik-tik tumay kuman! Usa may tik-tik tumay ko man. Katong bulburon ba? Ha? Bulburon. Mataka na kagyaw-yaw sir. Harina na! Ha? Harina! Tamping na. Tarong-tarong ako ninyo ha? Pulisipo kayo mo ba? Kara ka sir oy. Sige! Basta mo to. Nya, usa man na human din ninyo di ay. Mura mo kinsa. Ako sir, nahuman? Nahuman na ako ang obligasyon saya. Pero gibaliwala dyan ko niya. Ako namang ilaban ka pa. Sa to? Ano siya? Nahugti guro sir, naghugti. Ah, hukti. Ikaw, usa man na human mo? Ako sir, simple lang man akong nahuman. Als, katong kialsa na ko siya padulong sa kuha. Unsa man na itong mga sundalo ron? Sa to? Nahuhugot na po sir, nahuhugot. Guot. Ikaw, usa man mo na human? Ako! Ako Jod! Sure, Jod na. Ikaw, Ako Jod. Jod, eh. Ako Jod. Manan ako sa kipagkaon. Kitagan ako sa taman. Bibiyaan dyan pong ko. Mauna! Kaon! Ang kaon mo imong gibutang sa mata! Mauna na nambok! Sus! Nga ikaw sa mo na human! Wait lang sir. Oh! Di ba ang pagkaon ibutang sa tiyan? Wala ka na nambok. Ang tiyangwa na nambok! Ang mata na nambok! Saman, ikaw! Usin mo na human! Ayaw samok sa muka, kaya wako nagsinamok sa imo ah. Ayaw kung sikag mata, kaya wako nakulbaan ni mo. Ang utana makaka, kung sa akong nauman. Sama ni mo, nag-training kay ko diri para mauman. Luka, di mo eh. Bari, isugan. Isugan ng isa ba? Ayaw kumbiyan sa waray na. Waray ngipon. Tama na, waray ngipon. Walay ilong. Suka ni mo oy! Mga tabian! Sa inyong giingon?
Di po kasi smuso, sir, no? Among istoryahan, Dre, waray. Ano to, waray? Wara siya'y? Waray uyab. Wara siya'y. Waray irong. Way ilong. Ikaw, ganda ko yung mata. Ito ko sa bugason. Hoy, ilong-ilong dira, bali. Tira mo. Kusig away dira ba? Pitulon ta mo ron. Nya, karon daw renewan ta mo pusel. Unsa renyuhan? Unsa na asa? Asay utang tuwa. Yan. Ano uy? Isyo siguro sir. Palawan nyo, ro. Nairin nyo. Sugaw, unsa man itong mga trakuan karon, no? Gahi na sila, sir, gahi. Nya ikaw. Pabuton ti ka kisa may paborito ni Magalia Chicks. Katong diri dapit ka, sir, si Lourdes. Ilong. Abi na tagata mo pistola. Ha? Kanay mong ilong. Tapakan to ni bala. Dali. Tapakag balang ilong. Isikmaran ako na, sir. Suga dito naman. Suga na to. Tagata mo pa na. Lawas. Are, Asa man na yan, sir? murag. Sa size mo tagabasip. 3 inches na. 6, sir, 6. Wala ko 6 na pero ano na kadako. Oh. Thank you, sir. Imo, usay size. 4. Bali niya, sir. Kani. Malaba yun eh. Ah, Kani lang. Murag tas na. Okay. Usay inches imo ah. Nagputlaw kayo sir. Ay, sorry. Usay inches. 3 ra sir. 3? Unsang klase inches sir? Ah! Ay! Kagamay! Tagay! Kani! Sir. Yata na siya. Bagay na siya, sir. Kay taas na, kura, basta 3 taas. Ay kabuhat. So, diri na punta. Nakita dyan ta. Malamang na ka diri. Kita kita eh. Grabe no? Malayo umadot, pasilupo kay ka ba? Si Plosik uy. sir. Sige kag yaw-yaw. Nya, usa ma inches mo ah. Ay lang, basi makuyapan ka. Usa day? 16 inches. 16? Oh. Grabe, sir. Grabe, agid. Grabe, king. Kagamay! American size ni. Ilugang hapon. So, 16 inches yung mga tagahanti ka og oh my God! Mao na ang pinaka-bigger loser na mo na pistola. Unsa man na? Pistola! Gusto mo isungsok ko na sa imong ilong? Sikmaran na. Ah. Oh, dawata. Kamayan ni uy. Awa ko na yung panghatag sila. Oh, dagko kayo. Ito, siya na din eh. Gamay, makapatay din eh. Sas! Ah, gito yung sakwa. Kaya maigot ta. Ay, sik. Maiko ko! Ano sa mong ilong? Asa man ka? So, kana po sin, lagi panghatag na ko sa inyo ha. Apingin nyo na. Hindi ko maabot ang panahon na kailangan na to. Magamit to na. Dako ka nagtabang sa atong lawas. Tama! Maing balita. Katabang dahil say vitamins. Usa! Ugma sa'yo. Dula man ka dira! Di na dulaan! Ay sorry. Ya, busa, ugma, magkita-kita ta ninyo ha. Alas 6. Ug di ta mga buta, magkita jud ta. Ay ta mabuta pug ka. Sir! Asa pa ito matulog ka rin, sir? Matulog. Kamu na bahala. Tulog. Nabali libreng boarding house ning bukid. Sama nimo na makay boat sa inyong balay ka matulog eh. Tama, muli tagbalay. Atay balay. Ay, saktong pangutok. Ikaw wa kay utok. Ikaw ang way utok. Sir, Oh, mas maayon ni sir. Manguli na lang ta. Yung storya, di mahuman. dahil po. Okay, this. Nya, siya takiyon mo sa high blood ba? High blood ba ako? Kugit, sir. Nya, muli na lang me. Bahala na mo dira. Uli ka. Di bita ka papasan, muli ka. Wa nag-abot nimo. Pasaw sa pare, wala si sir. No. Sige, give. May na masayo ba? Give. Sas lang. Padayon na to. Ulit sir. Sa masiyaw na. Go. Kasi nakabantay tay. Wa man gay ta nagbantay. Pinakalita, 1, 2, 3, go. Kabantay siguro. Ay, Sige. Go.
Libugan niya mag-istorya. Go. Libugan niya mag-istorya, oy. Libog yung istorya ko. Go. Wa may kabalo na. Kasi tag-iya dire. Kapalo bitaw ka na bago mong recruit. Bugua jud mo sir oy. Sa recruit oy. Recruit ba? Recruit daw. Ikaw ba? Bago pa ka ba? Mura kag kinsa. Si pangalan na ni? Wait lang sir. Libro. Gumaya. Go. Say unya, karon tugayo pa Usab. jud nimo. 1, 2, 3. Karon na? Oh, 1, 2, 3, go. Say unya, karon na. Tugayo pa jud nimo. Karon na. It's true. Rapi pag silpos. Pwede pa sa pulpo. Grabe pagkabilang ko. Iya. Naga. Ana ba? Ana. Go. Ako sir. Simpre. Ay kog samok-samok ka kay wa ka nagsinamok. Isugan. Isugan ng isa ba? Ayaw kumbiyan sa waray na. Waray. Unya. Waray ngipon. Tama na. Waray ngipon. Walay ilong.